Maayong gabi sa tanan o malipayong adlaw igpapahulay mga kaigsuonan. Nianak kita sa ika-unom nga gabi sa atong Hope Beyond Health Crisis Health Seminar. O kami usab nagmalipayon tungod kay niining panahuna, makapahulay na ang uban sa ilang mga trabaho o makahimo na usab kita sa pagtanaw niining atong mga presentations. Now, doon ako'y importante kaayo nga pahinumdom sa matag usa kanato nga ug mga adlaw si Pastor Charles makita usab sa Cebu City Seventh-day Adventist Church Facebook o sa YouTube, apil usab sa Hope Channel Cebu alang sa iyang pagsulti sa divine worship. So amo kamong gihangyo usab mga kaigsuonan sa pagsunod niini nga mao nga presentation ni Pastor Charles. O pagkagabi naa na usab gihapon siya sa saktong panahon, saktong oras gihapon, 6:55 magasugod ta alang sa Sabado sa gabi. O pagka Domingo mga pinalanggang igsuon, ang aton na usab nga speaker, mao na usab ang atong pinalanggang presidente sa Central Visayan Conference, si Pastor Daniel Gotrazo, from November 22, Sunday, until Saturday, November 28. Ang tema is Bible Truths Revealed. Ato na nga atong padayunon ang maong paghimo sa maong mga presentation o among handom nga kita mapanalanginan ni anang mga taknaa pinaagi ni ining panahon nga gihatag usab ni Pastor Traso alang kanato. Mga pinalanggang igsoon atong gi-abi-abi ang ato nga mga care group gikan sa Disuyo, Kabangbang, Doong diha sa Bantayan Island kauban ni Pastor Edwin Barcenas. Duna sad tay mga kaigsuonan gikan sa Dawis Church. Apilo sab sa Karkar, Sibunga, Dalaget. Natay mga care group nga nagsunod sa ato nga programa matag gabi kauban ni Pastor Roa. Alang usab sa mga bisita nga nagkikuyog kanato diha sa panimalay ni Brother Isek diha sa Maghaway. Atong gigreet si Engineer Aphrodite Simpron, Mark Mela, si Rachel Hurandoy, Hurandoy, and we have Ida Tirol and Mrs. Lolita Laborte. Salamat kaayo sa inyong pagtambong. I'm sure matagabi nakakat-on kamo sa mga prinsipyo sa maayong panglawas ug usab na dugangan ang inyong personal nga pagkaila diha sa Ginoo. And salamat mga pinalanggang bisita diha sa panimalay ni Brother Isik. Naasab kitay mga kaigsuonan diha sa Dimasalang, Buena Vista, Impapanan, Del Carmen, mga care groups nga aktibo usab nga nagsunod nato sa matag gabi diha sa Masbate, sa Central Masbate District kauban ni Pastor Anil Mahinay. Ug alang usab sa atong mga kaigsuonan sa Bohol, naa kita diha karon sa Fatima Ubay Church kauban sa ni Ivan Joy nga siya usab ang timan sa ato nga mga kaigsuonan nga kauban sa ilang nga mga kaigsuonan usab diha sa Fatima kauban sa ilang care group. And we have from Danau, Panglao, Pastor Banal nga distrito. Daghan kayong salamat sa inyong padayon nga pagsunod nini atong programa. O ako sa greet ang akong igsuon nga nagsunod karon nini atong programa, si Sheila Arangues kauban ni Reynald Sulasco ug sa iyang pamilya nga naa diha sa Dimyaw, Bohol. Okay, mga kaigsuonan, nining kagabhion atong paminawan ang ato nga ikaunom nga presentation, Hope Beyond New Normal. Atong awiton una ang atong theme song, Manindog Kita, o atong kantahon, Adto Ta sa Langit. Kay ako
sa uban. Igsuon, sultihan ko ikaw, biyahe ng tanan, o magtigong tagbahan dito sa langit, nga puloy-an. Adto ta sa langit, nga arang tampuyan, diin wala na'y kasakit, nga atong matagamtam, dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Adto ta sa langit, nga arang tampuyan, diin wala na'y kasakit, nga atong matagamtan, dito ta ninyo mag-uban. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Dito ta ninyo Uban, kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Kauban ni Jesus sa langit nga puluyanan. Magampo na usab kita mga igsoon, ato idungo atong ulo. Mahigugmaon namong Dios, di kami matagbaw sa pagsangpit sa imong ngalan. Pagpasalamat kanimo tungod sa imong kaayo sa matag usa kanamo. Apil usab Ginoo niining panahona na nagkatigom na usab kami aron sa pagpaminaw niining health seminar. Naghangyo kami Ginoo sa imong pakiguban, hatagi kami maayong panahon, ilikay kami gikan sa mga ulan aron matapos usab namo ang programa nga malipayon og malinawon. Among gihangyo Ginoo ang imong spirito, ang balang spirito nga magagahom kanamo aron kami dunay masabtan sa mga presentations ug amo kining maaplikar sa among kinabuhi. Aron usab mulahutay pa ang among mga kinabuhi Ginoo, ilabi na handom namo nga anaa kami kanunay sa maayong panglawas. Panalangin ni si Pastor Charles nga maghimo karon sa maong presentation mahitungod sa Hope Beyond New Normal. Among gisalig kanimo ang tanan niining kagabhion o Dios. Ug salamat sa imong pagtubag sa among mga paghangyo ug pakig-uban niining mga taknaa kay kini amo lamang gipangayo tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among madluluwas. Amen. Sa dihang nabati ko ang tingog
pagkapaspas ang pagligid sa panahon. Wala lang damha nga naa nata sa ikaunom nga gabi sa atong webinar, Hope Beyond Health Crisis. O gugma pohon, mahuman kini nga series of health lectures. O ako mapasalamaton kaayo sa inyong pagkamaayo nga audience. Hilom o buutan mo kaayo sa nga tanan. Mao ni ang unang higayon nga naglecture ko sa audience nga dili makita. Kung pananglitan magkakita man galing ta in person, igna lang ko Hope Beyond Health Crisis. O kluna na nga once upon a time nagkauban ta na ining programa sa Hope Beyond Health Crisis. I hope daghan mo nakatunan. Apan dili ta malimot nga doon na pa'y musunod nga lektura human ni ini. Usa na usab ka semana kini nga pagadadon ni Pastor Daniel Traso. O karon sa atong pagsugod, tuguti ko sa pag-greet kaninyo sa new normal nga pamaagi. Bantayin nyo na, new normal ni nga pamaagi. Happy Sabbath, mga igsuon ko kang Kristo. Otrohon ko, Happy Sabbath, mga igsuon ko kang Kristo. Nganong miingon ko nga Happy Sabbath, kay kung dunay adlaw sa semana nga makahatag natog kalipay, walain kining adlaw nga igpapahulay. Sabado, the 7th day of the week. Kay mauni ang adlaw sa tibuok semana nga gipahulayan ni Jesucristo, iyang gibalaan o gipanalanginan, ug ang atong pagbantay niini magsugod sa pagsalop sa adlaw nga Biyernes. Pagsalop yun sa adlaw nga Biyernes, sugod nato sa pagbantay. Kay sa Exodus 20, miingon ang Ginoo, sumalapas atong tun-an kagabi, nga remember atong hinumduman kini nga adlaw ipapahulay o kini atong pagabalaanon o magsugod ang atong pag-obserbar niini gabi una kini sa pagsalop o kini hangtod ugma puhon nigsalop sa Sabado. Unya, migreet ko ninyo og ing-ani. Kay mao man ni ang new normal way of greetings karon. New normal ni. Kini nga hand signal common ni sa atong nasod sa Pilipinas. Kay mao ni ang kanunay nga gigamit sa atong presidente, President Rodrigo Duterte. Kani nga hand signal gihatagyan ni niya og kahulugan. Change we need, change we must. So kung ana ganita, naghulugan usab kini nga change we need, change we must. Labi na ni ining panahon sa COVID-19 pandemic. Nikita nato sa usab-usab, ana ta, minguta nga it can be done. Doon na tayo paglaom, luyo ni ining COVID-19. No? Pagkanindot. Now, unsa man ang nangausab karon sa new normal? No? Unsa man ni siya ang nangausab karon sa new normal? So, ato rong tanawon, ikumparar nato sa una o karon nga doon na ning new normal. Kaya naaman taron sa kapanahunan sa new normal. Now, sa una, kung mugrit ta sa usag-usa, mukumusta ta sa kamot, no? Muamin, mugakos, muhalok, mubiso-biso. Apan karon kay doon na may pandemya sa COVID-19, aron ato ang maaplikar ang social distancing, muwarawara na lang ta sa atong kamot. No? O say kumuon ato atong kamot, ana. O mao na ang atong pamaagi sa pag-greet sa usag-usa. Sa una, muhugas rata sa atong kamot kun mukaon. Apan karon, sige hugas sa kamot bisan walay kaon. Sa una, musul-ob ratag face mask kun perti ka abog. Karon bisan walay abog,
sige gamit og face mask. Sa una, mogamit atag face shield kung mag-welding. Karon, bisag magsuroy-suroy, ga face shield. Sa una, kuhaan ratag body temperature kung ma-admit ta sa hospital. Karon, bisan dili hospital, mukuha natog temperature. No? Sa una, maghuo ta, mga pasayro, nga musakay sa sakyanan. Pero karon, puwerte ng luaga. Ug pinutos pag yung tag-plastic. Sa una, face-to-face ang pag-eskwela. Diha lang sa classroom. At apan karon, online classes na via Zoom. Sa una, ang mga estudyante ang muhimo sa assignment. Apan karon, ginikana na. No? Sa una, mapuno ang simbahan sa mga tao kay mamati sa wali og misa og apan karon diha sa atong mga balay makapamati kita sa wali diha sa atong mga cellphone, mga gadgets. Sa una, kung doon natay bation o balatian, moadto ta sa klinika o hospital. Karon, mutawag rata sa doktor o ipadala ba nato ang hulagway sa ato ang problema sa panglawas ngadto sa pinaagi sa picture, pinaagi sa messenger. Sa una, magpalingog-lingog lang ta kung maghisgot og healthy lifestyle. Pero karon tungod sa pandemya, naningkamot na ta sa pag-adaptar niini. Nakagusto na ba mo sa new normal? No? Ako nagtuo nga nakauyo na ta. Sa pagsugod, mura ta og ang comfortable. Pero karon naka-adjust na ta, murag na ato na ning giisip nga kabahin sa atong paggawi sa estilo sa atong pagkinabuhi. Kay ang new normal naghata kanato og proteksyon patok sa COVID-19. Mga bag-ong paggawi nga mopalikay nato sa COVID-19. Apan hinumduman ko kamo sa kanunay nga what we need is more than new normal, but what we need is a new healthy lifestyle. Ang new healthy lifestyle mao ang atong paglaom nga mas labaw pa kaysa new normal. Paglaom nato ni batok sa COVID-19 kining new healthy lifestyle. Og dili lang makaprotektar nato sa COVID-19 apan sa naglaing matang sa mga non-communicable diseases nga common sa atong kapanahonan karon, sama sa heart disease, cancer, diabetes, stroke, o daghan pa. Kining healthy lifestyle, ato ning makonsider nga the most common denominator for health and longevity. Kung maghisgot tag COVID-19, makatabang ang healthy lifestyle. Maghisgot tag heart disease, makatabang ang healthy lifestyle. Maghisgot tag cancer, makatabang ang healthy lifestyle. Aron makaprotektar nato ni ini mga sakita sama po diabetes. So, COVID-19 man, ma-heart disease, ma-cancer, ma-diabetes. Ang common denominator ani batok sa pagtabang ka nato, pagdipinsa ka nato na ini mga sakita, mao ang pag-adaptar sa healthy lifestyle. Kay ang healthy lifestyle, maghatod ka nato, dili lang sa maayong panglawas, apan sa taas usab nga kinabuhi. Longer life. Nining gabi una, ako kamong dadon. Niining pagtuon nga napablisar sa National Geographic adtong 2005. Og ang author niini, ang founder niining nga research mao si Dan Buettner. Og kini nga follow-up study nga hangtod karon kini ginatutukan
ginganlan kini og blue zones. Mga lugar kini dito sa nagkailang parte sa kalibutan, 5 kini ka mga nasod nga ilang nakaplagan nga dinhing mga dapita, dunay mga katawhan nga nagpuyo nga nakaabot sa 100 plus o mga centenarians. Ug maoning mga lugara nga gikonsideran mga dapit diin nagapuyo ang longest and healthiest people in the world. Tag-as o mga edad. Ang mga lugar sa Okinawa, Japan, Sardinia, Italy, Nicoya, Costa Rica, Icaria, Greece, o ang ikalima sa Loma Linda, California. Moning mga lugara nga i-categorize nga 5 blue zone regions. Usa niini kining Loma Linda, California. Diin didto dunay grupo sa mga katawhan sa Ginoo nga ginganlan og mga Seventh-day Adventist Christians. Ug sumala pa sa mga pagtuon, ang mga Seventh-day Adventist nga mga kababayan, taas silang life expectancy kumparar sa mga kababayan nga naa sa general population. So kung ito kumparar ang mga SDA nga mababayi ngadto sa mga daily Adventista, doon ay 2.5 years longer ang ilang life expectancy kumparar sa uban. Ang mga lalaki, 4 to 10 years longer usab ang ilahang lifespan o life expectancy. So, base sa mao nga research, ang mga Adventist dito sa Loma Linda, California, live longer and healthier lives. Abi ninyo, dili lang baya dito sa Amerika, sa Italy, sa Japan, ang daghan nga mga tawo nga nakaabot sa edad nga 100. And I'm happy to tell you, mapasigarbuhon kay ko isip usa ka Pilipino sa pagpresentar ninyo nga sa pagkakaron, the oldest living person in the world is a Filipino. Mao si Lola Francisca Susano. Kini si Lola natawo ni atong September 11 na 1897. No? Muraga siya na lang siguro ang buhi pahantod karon nga natawo sa mga 1800s. Dito ni siya nagpuyo karon sa Oringao, Kabangkalan City, Negros Occidental. O abi ninyo, kini siya usa ka Seventh-day Adventist. Mangutana mo, nga naman ang Seventh-day Adventist tag-as mag-lifespan. Kaya kanang Loma Linda, daghan mo manay dapit sa mga Seventh-day Adventist. Kaya naada ng muta nga ato ang Loma Linda University. Ang inila nga hospital sa tibuok kalibutan. Yan ni si Lola Susano. Usa ka Adventist. Nganong di live longer kumparar sa uban. Sumala pa sa pagtuon nga gihimo sa Blue Zone ni Dr. Butner nga ang Adventist lifestyle mao ni ang ilang paggawi, estilo sa kinabuhi nga nakapromote, nakahatag nila, mihatod nila ngadto sa taas nga kinabuhi og healthier lives. O unsa man ni siya? Plant-based diet, regular exercise, abstain from alcohol, caffeine and illicit drugs. Wala na nabako, no? Nagamintinar sa healthy nga weight ug nagasalig sa Ginoo. Mao ni ang mga sekreto. Ug mausab ni ang nakita sa Blue Zone study
nga kung tan-awon nimo sa Lumalinda, sa Sardinia, sa Okinawa ug uban pa nga mga kani mga Blueson regions, ang gid-anggid yun ang ilahang lifestyle and practices. Nganong nagatag-as ang ilang kinabuhi and they live healthier and happier lives. Sumala pa ni Butner, ingon niya, the secret to eating for 100. Ang sekreto kuno nga makaabot ka sa 100 regarding sa kaon. Unsa angay nimo kaon ni siya pangitaon nimo ang plant-based foods. Heavy with beans, grains, and vegetables. Kaya kaning beans mo ni common nga mga pagkaon nila. Diya silang mga lamisa. Grains and vegetables. Okay? He suggests formulating your diet around plants, including plenty of complex carbohydrates. Kini mga lagot mo, kamote, gabi, uban pa, no? Kana, mo na mga pagkaon na. Unya, kining pagpanabako, biyaan, dayon, kaon tag mga utanon, og mga beans, herbs, no? Og mga prutas. Muna ang findings sa mga kagalaan. Now, gawas ni ining Blueson, doon na usa ka program nga gihimo nila ni Drs. Bilog and Breslow. Mas una pa ni siya kaysa Blueson. Ug gihimo ni dito sa Alameda County, dito sa California, diin doon ay almost 7,000 ka mga tao dito ang miapil sa maong study. Ang katuyuan ni ini nga study is to find the relationship between health habits and longevity. Kung doon na ba kini relasyon, no? Nga pagtanaw kini siya, nga kini mga tao nga taas o kinabuhi, unsa man gyud ang ilahang sikreto. Okay? Sumala pa sa maong nga pagtuon sa ni Drs. Bilog and Breslow dito sa Alameda County, nga dunay 7 ka mga sikreto sa taas nga kinabuhi. Long life. Unang sikreto, no smoking. Ang Department of Health sa programa nga mag-healthy lifestyle tayo, nag-auhag sa mga Pilipino nga huwag manigarilyo. So, na-pattern ni siya ni ini nga secret of living longer. No smoking. So, tukma kay sa nga tanan. Kay kung ikaw manigarilyo, ang imuhang kinabuhi maibanan. No? Average og 21 ka tuig ang maiban sa imuhang kinabuhi. Kagabi sa atong pagtuon sa topiko nga cancer, atong nahibalan nga kada stick of cigarette nga imuhang tabako maibanan og 13 minutos ang imuhang kinabuhi. So kini pagpanigarilyo is like committing suicide in an installment basis. Ug dili lang cancer ang imong makuha, apan kining cancer sa lip, mouth, throat, voice box, trachea, esophagus, stomach, liver, pancreas, bladder, kidney, cervix, leukemia, colon cancer, skin and penis cancer. Mo na ang kalalain nga mga matang sa cancer nga imong makuha. Atos ta sa kaduha, di ta maglangan. Kaduha, no use of alcohol. Okay? Dili lang ang alcohol makapromote sa cancer sa imong lawas, apan ang paggamit sa alcohol makapaguba sa imong immune system. Makapaluya sa immune system. Ug ang World Health Organization nag-ingon, no to alcohol. Kay bisan light drinking, it weakens the immune system. Yan ini panahon sa COVID-19, ang dipinsa nato batok sa COVID-19, kini gyud ang atong immune system. So atong hinumduman, bisan gamay lang nga alcohol nga mosulod sa atong lawas, makapaluya na sa ato ang immune system. Ug daghan tag mga makuha nga mga kadaot ni ana sa pag-inom sa alcohol, high blood pressure, stroke, heart problems, elevated triglycerides, impaired sexual functions, low blood sugar, vitamin and mineral deficiency. Now, ato tas ikatulong sikreto
to live longer for longevity. Ikatulo, regular physical exercise. Usbon ko, regular physical exercise. Sa government nato, sa Department of Health, sa atong mag-healthy lifestyle tayo nga programa, ginaingon, gumalaw, kumilos at regular na mag-ehersisyo. Kini ehersisyo, importante kay ni sa sangatanan. Bisan tuod og wa kay ka magahimo niini, pero dako kayo ang kaayo no ang improvement nga mahitabo sa imong panglawas kun karon nga wa ka mag-ehersisyo, nya mo adapter ka niini gikan sa pagka-unfit, mahimo ka nga fit o mahimsog ka o makabaton ka og maayo nga panglawas. Ang ehersisyo makapa-improve sa atong mental health being, no, makapawala sa stress, mga problema, mga anxiety, okay? O makapa-reducer sa muscle tension, makapanindot sa heart rate, o makapa-ubos sa mga stress hormones. Now, ang sunod, ang ikaupat, kining 7 to 8 hours of sleep. 7 ngadto sa 8 ka oras nga pagkatulog. Now, sumala pa sa research, kining kulang sa pahulay, no? Sama kini siya sa pag-inom sa alkohol. Wa tuog ka mo inom og alkohol, pero kung nakulangan ka sa katulog, sama ra nga ang kadaot sa pag-inom sa alkohol, imo usab nga ma-eksperyensyahan. Now, ang kulang sa pahulay, kulang sa katulog, makapaapekto sa kagwapuhon. No? Young men's handsomeness affected by sleep deprivation. Ang usa ka pagtuon dito sa Amerika, sa mga 70,000 ka mga kababayan, nagpadayag nga kadtong nagapahulay lang og 5 ka oras matag gabi, doon na sila 40% nga higher rate nga makaangkon og heart attack kumparar ni adtong nagapahulay 8 ka oras kada gabi. Oh? Kini usab kulang sa pahulay, makapatambok, makakontribute ngadto sa obesity. Tatas sa sunod, ikalima, maintenance of proper weight. Subaybayan ang pagtaas ng timbang. Muna ingon sa Department of Health. So kung ikaw tambok kay sa ngatanan, naa dinhi ang pipila ka mga tips kung saon nimo sa pagpaniwang. Una, replace snacks with water. No? Unya, gamay ra ang kana, gamay ra ang imong kaonon sa gabi. Mahimo ka ni nato nga gamay ra kaunon sa gabi. Sa gabi mo mugunay ganahan kay nato nga panahon nga ikaon. Kay relax ka kita sa ngatanan. Nya mao na nang panahon na makakaon tagdaghan kay lami po kaayo ang mga pagkaon nga giluto. Unya ang mahitabo dili lang kay manambok do na sabtay bation sa ato nga panglawas. O usama ni ang usa ni ini kining bangungot. O kining bangungot gitawag kini sa scientific term nga SUNDS o sudden unexpected nocturnal death syndrome. Sabi ni Saya pa, bangungot. Nganong ibangungot? Kay daghang gikaon ana pagagabi. Namangutan ako ninyo. Unsa may purpose sa atong pagkaon? Ngano mo kaon man ta? Di ba ang labing tinuon nga mo kaon ta kay aron makakuha ta og enerhiya. Kay doon na tayo trabahoon. Unya sa gabi unsa may atong trabahoon? Ngano mo kaon magitagdaghan? Bueno, ang trabaho siguro mo taod sa moskitero, mo biras habol. So wa jud ta na kinahanglan og ubay-ubay nga enerhiya kung maura man na ang atong buhaton. So ang recommendation is sa buntag pamahaw, eat like a king. Sa udto, eat like a prince sa gabi.
eat like a bigar. Ayaw gina baliskara. No, kay kung imo nang baliskaron, daghan kag kaunon sa gabi, mo ni ang dangatan. Muanam kag kadako katambok unya peligro nga bangunguton ug unya atakihon sa kasing-kasing. So, usan na pud lain pa nga paagi, replace some cooked food with raw foods. Now, adto ta sa sunod. Ikaunom, eating breakfast regularly. Regular nga pamahaw. Regular nga pamahaw. Kining pag-skip sa breakfast, di ka mukaon og pamahaw, makapapromote ni siya sa heart attack. Ingon din without breakfast, possible heart attack risk may be elevated for 2 to 3 hours after waking. So, ato makita din sa chart no nga ang mga breakfast skippers 2.5 times ang ilang risgo sa heart attack tungod kay ang ilang mga dugo mas lapuyot sa ngatanan kung mo iskapar ka sa pagkaon sa breakfast. Na unsa may mga advantages sa pagkaon sa pamahaw? More efficient problem solving, improve memory, increase verbal fluency, improve attention span, and better attitudes. Better scholastic performance. Naada din yung sekreto. Kung mga nikanan, so kung inyong mga kabataan, gusto mo mabright, kung ato sa eskwelahan, pakan agyog pamahaw. No, na may mga kabataan uban nga dili mamahaw. No, maayo lag kwarta kay ilala ipalit dito o sa panang mga pagkaon. Niya, inikabot sa eskwelahan kay way pamahaw, magkutoy ang tiyan, mahaypo niya, magsakit ang ulo, di na noon makatuon o maayo. Muna'y dangatan nila. Ang sunod, ang ikapito, healthy diet. No? Mahimsog nga mga pagkaon. Healthy diet, araw-araw. Muna'y gisulti sa atong gobyerno. Now, according to Joel Foreman, ang author sa book nga Disease Proof Your Child, nindot kay na libro, no? Disease Proof Your Child. Unsaon nimo nga ma-disease proof na may waterproof, na fireproof. So na po day disease proof. Oh, unsaon nimo nga ang imong anak ba dili dali magsakit. Kay sa tinuod kita nga maginikanan, palangga kay nato atong mga anak. No, di ta gusto atong anak magsakit muna nga di na ito palamukan, di na ito papakaglamigas, atong sila pinangga. Pero may tungod gani sa pagkaon, kung sa ihatag nila ipakaon, sa itong ipakaon nila, wa sa itana mahibalo. O kung unsa ilang gusto, pangayoon, atong ihatag nila. So ni adin ni ang atong bantayan mga ginikanan. 5 most dangerous foods to feed your child. Unsa man sumala pa ni Joel Foreman sa study niya gihimo do sa Amerika. Butter and cheese, potato chips and french fries, donuts and fat-containing sweets, sausages, hot dogs and luncheon meats, pickled, smoked, or barbecued meats. Pastilan. No? Sounds familiar, di ba? Pero kung gusto tang atong mga kabataan ma-healthy, unsa may ito ipakaon nila? From 0, sa pagkagagmay pa sila, hangtod mag-edad sila 10 anyos, ato silang pakauno ni ini mga pagkauna. Berries, greens, seeds, beans, tomatoes. Na may mauban mo reklamo nga, akong anak, di yun, bukaog prutas ug utanon. Mutana ko ninyo, kamo ba? Kamo usab nga ginikanan, kaon masab mo. Nya diha sa iyong mga lamisa, naa ba ni nga mga pagkauna? No? Kay kung unsa ilang makita diha, kung unsa ilang makita nato nga mga hamtong nga ginahimo, musunod ra po na atong mga kabataan. So ang rekomendasyon karon sa mga scientists nga expert sa nutrition nga for protection nato sa mga balatian, kaunta ni ining mga utanon nga colored. No? Ginaingon, eat your colors. Kung sa man ang mga kulura nga naa sa mga pagkaon nato, Diyos mga utanon, na ay pulahon, orange na yellow, na ay pution, na apoy green, yellow-green, unya na apoy color violet.
Kabalo mo unsang pagkauna nga naa ni ini nga mga colors. So ang sekreto ini kaon nimo situit nga naay color nga puwa, yellow, puti, green, violet. Muna more colors mas nutritious. Daghan bitamina ug minerales. Mao nay sekreto. So ang Ginoo maayo kay sa nga tanan no. Wa man ta kakuhag nutrition. Di mata ma-expert sa dietetics, wa man ta ka maka-eskwela o unsay mga vitamina o minerales na ining nagalain ng mga pagkaon, pero ang color ni ini nagkahulugan nga kada color lain-lain na og nutrient ikahatag sa atong lawas. Ang Ginoo maayo gyud kaayo sa nga tanan. Usa siya ka eksperto nga nutritionist. Pinaka maayo nga doktor. Siya ang nagdisenyo sa lawas ug nahibalo siya unsay maayo alang niini. Ug atong mabasa sa Genesis 1:29 ayong Ginoo, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it, they will be yours for food. So unsa man ni mga pagkauna? Fruits, grains, nuts. Ug ilakip na to ang mga utanon. Muna itawag nga, fresh foods from the Garden of Eden. Kaya mo man to ang unang garden, ang tanaman nga gihimo sa Ginoo para kaanan og ang iba. So, karon sa ato ni gitawag backyard garden. Di sa atong palibot, naatay mga utanon atong ibutang ng mga prutas. Muna, no? Ato nang kaunon kay mao na ang diet prescription nga gihatag sa Ginoo kanato. Og imong madiskubrihan sa balaang kasulatan nga gipadayag dinhi nga kadto mga katawhan nga sa una pa panahon sa kang Adan o kang iba taas sila og lifespan mo average og 912 kay ang ilang gikaon vegetarian diet. Pero tanawa pag human sa lunop diin wa nay utanon kaayo kay nga matay tungod sa lunop. Ang ilang gikaon karne no ug uban pa ug unsay nahitabo ni kunhod ang life expectancy sa edad sa tawo miabot na lang og 317 ug karon sa atong panahon sumala pa sa balang kasulatan mo average na lang ta og 70 to 80 years ang atong life expectancy. Higala atong natun-an ini nga gabi ang sikreto 7 health factors for longevity. Ug ako nagtuo nga ang uban ni ini inyo nang naadaptar sama sa no smoking, no use of alcohol, regular physical exercise, 7 to 8 hours of sleep, maintenance of proper weight, eating breakfast regularly, then healthy nga diet. 7. Unsa ni siya? Sekreto to live longer and healthier lives. Karon, maingon mo, ulahin na ang tanan. 45 na ko karon. Napabagkahay kahigayunan nga. Pinaagi sa pag-adaptar ni ini, madungagan pag yun ang imong kinabuhi. Change we need, and change we must. Mga kahigalaan. Ani adinhi ang akong ipakita ninyo. Nga, kung nag-edad ka karon og 45, unya, mo adaptar lang kag tulo ni ining 7 ka mga health habits. Abi niyo kung asa unsang idara ka maabot? Moabot ka sa edad nga 60 city. So meaning, doon na pa'y 22 ka mga tuig ang madugang sa imong kinabuhi. Kung tulo lang ni ini nga 7 ang imong adaptahon. Pero kung imong sundon adaptahon ang 4 nga to sa 5, abi ninyo pila ka tuig ang madugang sa imong kinabuhi? 28 ka mga tuig. Moabot ka sa edad nga 73. Pero kung sundon nimo ang 1 nga to sa 7 gyud imong sundon niining kining mga 7 health habits. Abi niyo asang idara ka kuto makaabot 78.
ug dunay 33 ka tuig ang madugang sa imong kinabuhi. So, kung imo ning adaptahon, and the earlier, the younger you start sa pag-adaptar niini, dako kayo puruhan nga ma-healthy ka unya mo taas ang imong kinabuhi. Doon ay gitawag nga health age. Unsa man ang health age? Gitawag ni siya nga health appraisal. Kana magpa-appraise bitaw ka. Unsa man appraise ka na bang makadug ka na mga istorya usahay nga. Uy, ambin nako og tiguang pa ka, tiguang na ka pero bata pa man ka. O di ba? Ambin nako bata pa ka, tiguang naman ka. Ana no? So tanaw na to no kanibang chronological age kumpara nimo sa health age. Ang chronological age mo na imong biological age. Kung pila gyud ang imong edad. Pero ang health age mo na ang imong panagway, postura o imong ang kondisyon sa imong panglawas. Now, sumana pa sa mga studies nga kadtong nag-edad og 50. Okay? Nga nagtuman sa niining 7 ka mga health habits, no? 50 imong edad. Unya gisunod nimo ning 7. Ambi nimo sa imong health age, mura kag nag-edad og 35. Usbon ko? 50 imong edad nya gisunod nimo ning 7, mura kag 35 ang panagway. Sanad, kung nag-edad ka karon og 50, unya wa gyud kay gisunod niini nga mga health habits, zero jud ka. Ambi nimo unsay dangatan nimo? Mura kag 72. So, tiguang katanawon ang imong health condition mura napangidaron og 72 nga nag-edad pa man kag 50. Mo nagitawag na to nga health age. Kini atong gitun-an nga mga health habits. Gitawag kini nato nga new healthy lifestyle. Ug ang resulta niini nga maghatag ka nato og paglaom nga mas labaw pa sa new normal. Nga gihatag niining new healthy lifestyle mao kanang longer life. So ang new lifestyle, new healthy lifestyle equals longer life. As a health educator, usa ka panahon ni ana giimbitar ko. Ipa-lecture ko sa mga senior citizens. Sa dito ko nagbarog silang atubangan. Nakapangutan ako sa kong kagalingon. Di siguro ko angay mo lecture sa atubangan ini mga tawana. Kay mas tigulang pa man sila sa kuha. Nag-edad sila 65, 70, nang uban 70 kapin. So gibati na ko nga ora og dili ko angayan unta. So sa pagsugod sa akong lecture, gingnan ako sila. Tug-ani ko ninyo, unsa inyong sekreto ngano nakaabot mo sa edad nga senior citizen? Unya kay 50 man to sila kapin kabuok. Ingko gusto ko nga kada usa ninyo musulti gyud og usa lang ka sekreto. Ug do na may board akong gisulat didto. Ikaw ma'am, unsa imong sekreto? Sir, ana, 50 dito kabuok nga mga secrets nila akong gisulat. Unya human ni ana, ako sila nagiingnan. Pwede ba nga ato ning butuhan niining 50 ka buok kung unsa gyud ang pinaka numero 1 nga sekreto nganong niabot mo og taas nga edad karon? Abi ninyo, sa diha nga nagbutuhay sila. Ang numero 1 nilang gidesisyonan nga responsable nganong nitaas ang ilang kinabuhi mao ang faith in God, pagtuo sa Ginoo. Kay sila nagtuo nga ang Ginoo mo'y responsable nganong niabot sila niining taas nila nga pangidaron. Sumala pa usa ka study ni Dr. Ellison nga nag-involve og daghan nga mga subjects. Ang mao nga study nakaplagan nga ang pagtuo diha sa Ginoo, faith in God favors good health. Makatabang kaayo sa ato ang ikaayo nga panglawas. No?
individuals with strong religious faith, no? They are more happier. Unya kung doon ay mga traumatic events ilang kinabuhi, mas happier sila mga kahigalaan. Now, kini nagkahulugan, nagpasabot nga, ang atong maayong connection sa Ginoo, spirituality, profoundly improves quality of life. Si Jesucristo, ang Ginoo, nato, nagsulti. Ang atong mabasa, Exodus 15, versikulo 26, nga if you listen to the voice of the Lord your God, and obey it, and do what is right, then I will not make you suffer the diseases I sent to the Egyptians, for I am the Lord who heals you. Muni ang good news, mga kaibigan. Nga taliwala sa mga problema sa kinabuhi, labi na ang may tungod sa panglawas. We care, no? Kita himo sa tanan nga maayo ta. Gin-adaptar nato ning mga sikreto sa maayo, sa ikaayo sa panglawas. But atong hinumduman nga it is Jesus nga nagaayo kanato. We care, but God heals. Nganong giayo ta sa Ginoo? Tungod kay siya gugma. Siya nahigugma kanato. Ug siya tungod sa iyang gugma, siya maoy atong pinakadako nga paglaom beyond the new normal life. And Jesus Christ is our greatest healer. He is our physician. Tungod sa iyang gugma, John 3:16, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son. Tungod sa gugma sa Ginoo, iyang gihatag, iyang bugtong anak, si Jesucristo. That whosoever believeth in Him, nga bisan kinsa nga magatuo kaniya, will what? Should not perish. No? Makabaton o paglaom. Ang iyang kinabuhi, dili makabsan sa paglaom. Apan, maangkon niya ang paglaom nga walay katapusan. Dili lang mauna. Apan labaw sa tangan, will have everlasting life. Dili lang paglaom, protection sa COVID-19. Apan, dili lang paglaom nga longer life. Apan, kinig yung eternal life. Kita, sa nagatambong taniining seminar sa Mayang Panglawas, kung nagtuo nga ato na ning gihimo ang tanan kay gusto ta nga makaangkon ta sa Mayang Panglawas og taas nga kinabuhi. Apan kung maabot ta sa edad nga 80, kulangan ra ta gihapon. Kung maabot ka sa edad nga 90, kulangan ra gihapon. Maabot sa edad nga 100, kulangan ra gihapon. Ngano jud nga di man ta makontinto kay tungod gitanom, gitisok sa Ginoo diha sa atong mga kasing-kasing. Nga mo desire gyud ta, mo handom gyud ta ni anang kinabuhi nga walay katapusan. And brethren, higala, ang bag-o nga pagkinabuhi diha kang Kristo. A new life in Christ. Muhatod ka nato ngadto sa dili lang longer life, but eternal life. Ug mao kini ang pinakadako ron nga pangutana. The greatest question ever asked diya sa balaang kasulatan. Sa Acts 16:25-31 nagkanayon, what must I do to be saved and have eternal life? Ang tubag
believe on the Lord Jesus Christ. Tuoy si Kristo. Believe on Jesus. Kay walay kaluwasan nga atong maangkon. Ang tanan walay ikatabang. Ug siya lang ang makatabang kanato. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. So ang kaluwasan, pinaagi lang yun kang Jesucristo. Pinaagi lang yun kaniya. And it shall come to pass that whosoever, bisan kinsa nga magatawag sa iyang ngalan, maunsa man, shall be saved. Shall be saved. So kining new healthy lifestyle muhatod ka nato ngadto sa longer life. But the greatest hope of all nga kung naata ni anang pagkinabuhi, kung kita magakinabuhi diha kang Kristo, a new life in Christ, maghatod ka nato ngadto sa eternal life. Higala, nining panahon sa COVID-19 nga pandemya, dili nato masiguro ang ato ang kinabuhi. No? Wa ta masayod. Kung pila ray kinabuhi nga gihatag sa Ginoo kanato niini nga kalibutan. Himuon nato ang tanan, we care sa ato nga panglawas. But God is in control. Dili na to isa pa yan. Kung up to how many years nga kita magkinabuhi na ini nga kalibutan. After all, lumalabay lang ni. 80 ka tuig, 90 o 100 baka gamay ra na siya. Ikumparar sa eternal life nga gisaad sa Ginoo kanimo ug kanako. Gala, ako nagalaom uban kaninyo. Nga sa pag-abot sa Ginoo, iya kitang pagadanon. Iya kitang pagakuhaon. Ug dadon kita ni anang gingharian sa mga langit. Ug kita didto magginakanabuhi uban kaniya. Maangko nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Wala nay mga problema sa panglawas. Wala nay mga virus dito nga mohatod ka nato ngadto sa mga balatian. Magkinabuhi kita diha sa kalipay uban ni Hesukristo. Nini nga takna sa gabion, ako kamong giinbitar sa pag-ampo uban kanako. Ug atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang kaayo, sa iyang gitanyag nga kinabuhi nga walay katapusan. Magad-ampo kita. Gamhanan namong Dios na ikaw sa mga langit. Salamat Ginoo sa imong makanunayon nga pag-atiman sa among kinabuhi. Salamat sa pag-preserbar niini. Kung nakaabot kami niining mga taknaa, ug amo ikaw ang gidahig ug gipasalamatan. Ug labaw sa tanan, amo ikaw ang gipasalamatan nga nagaandam ka sa matag usa ka namo ug kinabuhi nga walay katapusan. Among giinbitar ikaw karon sa among mga kasing-kasing. Ug dawata kami nga imong mga inanak nga pinasaylo sa among mga kasalanan. Nga gikan karon mahimo kaming bag-o. Makabaton kami og bag-o nga kinabuhi diha kang Kristo. O mahimo kaming kabahin sa imong mga katawhan nga imuon yang hatagan sa kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat sa pagtubag nimo sa pag-ampo sa ngalan ni Jesucristo ang manluluwas. Amen. Daghang salamat mga higalaan sa inyong pagpabilin ini atong nga programa. O doon na pa'y
usa na lang kagabi nga kita himo sa ato ang pagtuon sa health matters, no? Kining mga butang nga naday kalabutan sa ikaayo sa panglawas. O dunay request nga niabot kanamo, amo usab kining nabasa diya sa mga comments sa Facebook nga naghangyo nga muhimo og pinasahi nga lecture alang sa mga kahigalaan nga dunay gisagubang nga hagit sa kinabuhi may tungod sa unsaon nila sa pag-undang sa pagpanigarilyo. So sunod ugma sa gabi ato kining pagahisgutan. Kining hope beyond addiction, no? Unsaon nimo sa paghunong sa pagpanigarilyo? O ibitaha ang inyong mga higala, pagdala mo og mga kaning gusto mo hunong sa pagpanabako aron sila usab maka benepisyo. O ugma di ay sa buntag, doon na tayo espesyal nga programa, dili ni sa gabi, no? Sa buntag ni. Mga banda alas 10 ang oras. No? So, alang gihapon ni sa tanan, o open gihapon ni para sa inyo, amo usab kamo gihapon giinbitar, sa usa ka pinasahi nga tigom ugma sa buntag. O kini inyohang ubos nga higala maghatag na sa og lecture. Ang lecture og mao ang Hope Beyond the Advent Health Message. Salamat sa inyohang makanunayon nga pagpamati o pagtambong ninyo atong nga programa. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Dalay ko ng Diyos sa mensahe ni Pastor Charles. Salamat Pastor Charles sa mausab nga dugang informasyon may tungod sa maayong panglawas ug labaw sa tanan sa atong spirituhanon usab nga pagkigrelasyon diha sa Ginoo. Mga pinalanggang igsuon, akong balikon. Gisulti na ni Pastor Charles pero ako gihapong ipaabot ninyo kanunay. Ugmang adlaw kung okay ra sa inyo mag-join ta sa Cebu City Seventh-day Adventist nga Facebook. Si Pastor Charles ang atong speaker sa Divine Worship. O gunya, pagkagabi naagihapon siya ay presentation. And then, pagkasunod nga adlaw, pagka-Domingo, si Pastor Traso na ang atong speaker. O siya usab magdala sa tema Bible Truths Revealed. Okay? Hangtod na sa Sabado, sa sunod nga Sabado. Okay? And alang sa atong mga kaigsuonan nga namina usab sa Hope Radio Toledo, daghang salamat mga igsuon ug maayong gabi kaninyong tanan. Magpadayon gihapon ang atong pagpasibya diha sa radio sa matag gabi hangtod sunod semana. Okay, niya ang pipila nato kapasalamatan gikan sa Kiyot Church dinhi sa Cebu, the Ramas family, si KJ ug si Zaki. Gikan usab sa Moisa, Lapu-Lapu District, sa leadership ni Pastor Pagonsan. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw nining atong programa. Gikan sa Madridejos, kauban ni Brother Edwin Scario. Salamat Brother Edwin sa pagsunod nining atong programa. And of course, from Sydney, Australia, we have Elizabeth Tamano. Kauban sa iyang pamilya, nagsunod sila kanunay sa atong programa. Og apil usab ang tibuok pamilya ni Brother Godofredo Villasencio. Tibuok nilang panimalay, nagsunod sa presentation ni Pastor Nogra. Daghan kayong salamat. Gikan sa Cebu City, Sir Wendell Ganinhin and family, and we have also Sister Melanie Apurado. Gikan sa Masbate, atong pasalamatan ang Solid Rock Association sa South Central Masbate, sa Katayngan, Nabangig, Stampar, Leong, Kabangrayan, Bugang, kauban sa atong nga mga small groups diha o sa atong nga mga grupo diha sa atong simbahan. Nagkanunay sila, nagtan-aw kuyog kanato matagabi.
Alang usab sa atong mga visitors, kini sila gikan sa Karkar, si Kevin, si Duraday, si Raymart, and Ellen, si Bingay, si Loretta, Jorina, si Hana, si Laika, ug si Eunice. Salamat sa inyong pagtambong sukad pa sa day 1 hangtod karon, og amo gihapon kamong giimbitar hangtod na sa November 28. Alang usab sa iglesia sa Carmenville, doon na tayo daghan nga mga bisita karon. Ako lang pipila, i-greet og una kining maong mga pamilya sa Tonilon family. Si Alicia, si Jasmine, Joanne, ug uban pang membro sa pamilya. We have Viola Helena, Ibanez Lynn, Suarez James, Nodnod Gloria, and we have Luzada Rizale. Ang uban niya na atong i-greet sa sunod nga adlaw mga pinalanggang igsoon. And of course, we are thankful tungod kay si Sir Elmer o si Ma'am Lamerna Manatad kanunay nagsunod nining atong programa. Maayong gabi o happy Sabat ninyong duha, ma'am and sir. And coming from Hagubiao, Mandawi, we have Alfonso Anoos. And we have also from Bohol, the Babini Church. Kauban ni Pastor Dava o si Florence Limbaga sa ilang team, sa ilang care group. Dagang salamat sa Inabanga, Bohol, Sheila Palapar and family, and the Languedo family. Apilosab sa Panglao, doon ay mga batanon diya, si Jim Lloyd, Alvin, Jason, Neko, Justin, kini nga pagpahibalo gikan kang Christy Doverte. Daghan kayong salamat sa inyong pagsunod sa atong programa. And from Toledo City, we have Richard Yorfo, o sa ako usab nga pinalanggang igsoon, Carol Pilvera, nga nagsunod usab nining atong programa. Mga igsoon, daghang salamat o happy Sabat kaninyong tanan. O sa ako nang gianunsyo, atong matanaw ang presentation ni Pastor Charles Ugma sa panahon sa Divine Worship ug sa gabi. O ako, kining inyong higala, si Pastor Lilo Daranges, magaingon na usab kaninyo, maayong gabi o maayong adlaw igpapahulay sa tanan.